Nuba, inyaw na baboy, putchap, paklay, manok isaw, lumpia, darang mamsa, brown rice, Ay, vlog, putchap baboy. Yo, what's up? Good morning mga job. Kuanang kahoy? Larang mga jobs, larang na mamsa. Ito na una dari yung ako. Ra. Yan. Yan mga jobs. Yan, paklay. Usa ton? Paklay isaw ng manok, saka dugo ng manok. Chatoy maglayo. Larang ng isda mamsa. Yan, nilagyan ng patis. Malapit na maluto mga jobs ang inihaw na pork chop baboy. Mga jobs. Video. Napaw mo sad, video paw mo sad. Yan mga jobs. Inihaw na baboy. Pork chop. Yan, malapit na maluto mga jobs. Paklay ng isaw ng manok. Lumpia ng baboy. Lumpia ginaling ng baboy. Yan, bisang mga job para lumpia job so. Yan. Luto ng kuan. Paklay ng isaw ng manok. Tilapia. Ay, sinog ba ng tilapia? Inihaw ng tilapia at saka inihaw ng pork chop ng baboy. Sa Bisaya, sinog ba? Kao nami! Bukbang! Yan o, luto namin o. Yan. Isa po si Jupay Kadiot pero solve lang among luto ka Jops. Kinamay. Para namin ka Jops. Yan. Bam, mama. Yan. Sunog ba? Inihaw na baboy, pork chop, paklay, manok isaw, lumpia, darang mamsa, brown rice, Yan.
Ya, mga Jupay. Abang Bulabog. Isa, sugod na ta. Okay. Yan, manahang sili. Daras kabang bulabog ay. Kabang bulabog. Ikos na. Ang kabang Bulabog ka. Job din. Nasa man yung ano gua pa ba? O ba't naman siguro? Anawan, basig na nagauling na akong nawan. Ya, Gua pa ba din nga po? apa? Kabang Bulabog siya. Gua pa ba din nga po? Sabaw sa mamsa. Ay, harap. Magkuha ng kubi kay lain mas kamot eh. Larang na mamsa. Pilit man. Larang, mamsa, isda. Iya. Dire siya. Ang ka baka mabilaukan ka ha? Kahit maning kuan. Sino ba? Kasi sulti pa ng baba. Dangar. Sa puso ay mga job, puluto. Ito bangin. Ito tinulungan. Worth it naman, worth it. Work as eh. Live na. Wala nag-live eh. Ano na po? Anghang. Ada borisan. Init. Dito Wow. kasi yang mayab. Bau yang Puncak. Aku ucap aja belum? Galing ya? Oke. Worth it, worth it. Tulo na mo kan ay. Mga kan ba. Tagay, kaman tagay. Tagay sa kalipay. Duduk ya. Masuk ke mangsa. Anon. Bali ako ng kanto. Dito na. Bali ako. Dito na. Tilapia nga, naluto na Nagba. nagbaho. Pinapay. Kanang ulo, ikain na sa iro. Eh, tuniton kamay. Ang linday eh. Shout out mga mukbangers. Linday ba? Ano ba? Ken. Tao nito. Pwede mo kasi ito na kapla. Ako, pag nagkakwarta ko, karayahan yan, ulit. Nga daw. Ano? Meron. Nawan ako sa kwarto ko. Punya na eh. Oh.
trabaho. Nakinamot. Lami askaon. Sa probinsya ka, Job. Parang nasa probinsya kami. Oh. Magatas ko more. Harap ng pam. Saan? Wala ko na. Na? Nahihilo na ako. Nahihilo na ako kinaon. Busog na ako. Kaya lang kaya tayo kayo. Hindi tayo high blood. Hindi maka high blood to. Ngarang. Saan tayo, cake? Ito maka high blood. Pork chop, baboy. High blood ka, wala na kwarta. High blood ka niya. Ubos ng kwarta mo. Yan na, ipakam. Iro, ayaw na. Bitang sila ba? Pwede na tanan, be. Kaya na, badali kami. Ayan. Nagilangaw na tado sa isda. Grabe ang isda, oh. Kalaan man taglangaw sa isda, lagyan. Shout out! Religion 0.20. Ko, sarang ba makikumi? Hanggang dito na ka, Job. Shout out! Religion 2.0. Shout out! Rico Kimson TV. Shout out! Shout out! Ibang bravo! Oliver Tutorial TV. Shout out! Kabang Bulabog. Saya subscribe kita subscribe mo kanya Kumbula Kimson, subscribe. Update mo sa to, di format. Dito lang ka, Jobs. Salamat sa panonood ka, Jobs. God bless.